Mayong buntag sa tanan, ako si Mrs. Hanilo S. Dagasdas, lumulupyo sa Purok Rose, Alegria, Pagadian City. Usa ka magtutudlo diri ra pud sa among barangay, Alegria, Pagadian City. Ako nagamit og sa Filmico product since July 2020 gikan sa akong pagpamuhi og baboy. Wala jud koy lain nga product nga gigamit kini ra jung product sa Filmico. Unom jud ka anay ang ako ang nasugdan sa una. Then nagplano na pud ko kay naman ko'y tangkal nga gihimo didto sa likod nga tulo ka kwarto kay ang ako mga fattening o akong litsunon didto pud nako naglutas dito nako siya ibutang. Na igo mi og kanang ESF ato nga time 2023, mahal na kay sa nga tanan ang baboy atong time. Ako sa kung kabahin ato ang ako ang mga binuhi ato, ako ra po'y nag-ihaw, so naka-provide rag pud gihapon ko sa ako ang mga customer o good quality nga karne sa baboy. Ang nakatabang po guys sa tanan sa kuha ang kanang mahalin sa among baboy kay makabayad ko sa monthly sa ako ang baobao kay naman ko baobao dahil naka-impost po ko sa motor sa ako ang anak. Gumikan na po to siya sa ambapaningkamot sa papamuhi o baboy. I-try po ninyo gamit ang Filmico kining gitawag nilag Elite Gista Pro. Mo ni akong gigamit karon sa upat na ko kaanay nga buntis. So garantisado jud kaayo kung kini ang inyong gamiton kay lagsik o himsog ang inyong mga baboy nga nagbuntis. O gamitan ninyo, sulayin ninyo og gamit kini kay garantisado gayud kani nga feeds. Ang serbisyo sa ilahang mga teknisyan nindot kaayo kay dali ra kay sa nga tanan maduol kung natay kinahanglanon sila one call away ra jud ang ato mga teknisyan. Ako si Hanilo Dagasdas, Elite XP Exceptional Partner.